karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Nawa man din sa gawa si Ma'am Sabrina nga nangita ni Angel, sir. Ano di? Ayun sab di si Angel. Una siyang nawa, sir. Gipakutaw siya gata si imong mama. Pero wala siya mabalik sa kwarto ni Madam Mercy. Unsa? Mao nga gipangita na mo si Angel. Unya, gipakaon ako si Madam Mercy. Pagkahuman, nangita ko ni Ma'am Sabrina. Pero wala sab siya din sa silong karon sa paggawas nako. Unsa? Karing! Ana! Pangitaon na to sila si Sabrina. Dili ni mahimo. Kinahanglan makita sila si Sabrina o si Angel. Pero sir, asa man na to sila pangitaon? Bisan asa! Si Mama! Nabastaas? Oo, nagsihitog yung kinahanglan nga makitaan sila si Ma'am Sabrina ug Angel ka mamatay sila. Unsa? Mura man og nahibaw sa Madam Mercy kung na siya mahitabo nila. At tuon ko na si Mama. O kamo, ipadayon ang pagpangita ni Sabrina o ni Angel. Hain man na si Lolo. Wa man sa si Lolo din ni. Iapil pagpangita si Lolo Elmo. At tuon ko na si Mama. Ma'am Sabrina! Angel, hain man mo! Ma'am! Hain man ka na silang tulo. mo! Hain man ka na silang tulo. Asa man ka na sila. Ma, Oh, daw sa ka Barodel. Di mo makupakuyawan. Ngano ka? sorry ma. Kinahanglan mo sulti ka. Kung unsa may imong hibawan sa posibleng mga mahitabo. Usay pagtuon ni mo nako. Manalag na ako dire. Matod ni Ana. Nga nabalaka ka nga mga matay sila. Nga na nakasulti man ka anak ma. Ay, may sulti bagog ko nga dunay mamatay. Ma, please. Kung unsa ang nahibawan nimo bahin sa mga kriminal nga niya sa atong yuta. Sultihi ko. Kailangan madakpan sila. Ay, unsa pa nagipanulti ni mo? Huwag ko magkasabot, ana. Gusto ko musulti ka. Bisan unsa nga imong mahinumduman nga nangagi. Bahin sa kulto. Kung unsa imong nasaksihan. Ay, wag yun ko makasabutan ng imong gipanulti, Rodel. Ay, hain na ba si Ana? Kaya may isugo ko niya. Nangita pa siya ni Sabrina ma. Ni Angel og ni Lolo Elmo ma. Hangtod ang tiguwa nga ilmo, nawasab. Wa siya din sa bahay karon ma. Apil na siya sa gipangita namo. Oh, ikaw, paitaan ninyo. Ma, unsa magud ng kulto nga naghari ni dapita? Hilom ragod, Rodel, be! Nervyuson man sa tanim mo! Lakaw na! Paitaan na imong asawa! Ibasin patay na siyang imong makitaan! Kano nakasulti man ka anak ma? Naay kong pangutan anak, Rodel! Pangitaan ng imong asawa! Kung dili ka gusto nga musunod siya sa babae, Sarden! Hain naman ni si Rodel. Niya naman ko sa ibabaw, gyud sa sapa. Sana buak na ba to? Ug may nagtubod nga tubig. Narang ingon ni Rodel nga patay ang kahoy. Rodel! Rodel, hain ka! Rodel! Kabuk daw ining dapita. Mauday ni ang sinugdanan sa sapa sa banlod. May dakong patay nga kahoy din niya. Rodel! Hain ka! Tawagan ko si Rodel. Oh, may signal ining dapita di ay. Saan naman kinahitabo ni Rodel? Rodel! Rodel! Oh, may naglihok sa luyuan ng kahoy. May nagaguo sa luyo sa patay kahoy nga natumba. Rodel! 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 Tabagi ko! Sabrina! Rodel! Rodel, nagkadugo ang imong
Tabang! Dali, kunit ako. Ganong naabot magkadinihi? Kasi ba nagpasipaha ni mo ha, Rodel? Rodel, dali. Gunit na ako, dali. Kinahala magkapaulit na sa kasa Albornoz. Dali. Di tamay mong mupauli dito. O ganun dili man. At tuwa karon dito ang kriminal. Pero kinahalang matambalan ka ng samad sa imong o. Kinahanglan makatago na ta. Unsa? Daghan sila. Nagpahipi lang sa palibot. Unsa? Kinsa man sila? Hindi si Carding, ha? Nagkabuwag kami si Kerding. Gikan sa bahay sa mga palasyo. Wa na ko maibaw kung hain siya. Mo ba? Dali, manago na ta. Pero asa mata mo tago? May langob din eh. Matod pa ni Lola Tinay. Oh, tinuod ka? Dali, ako. Manood ta diha sa langob. Gunit sa kong abaga, Rodel. Sabrina! Ma'am! Ma'am Sabrina! Kading, Sir, ay magid kasi Sabrina. Hapo na. sir, ang sapa sa panot lang yun ang wala to masusi. Sir Rodel? Oh, ay, Nay Carding, ana. wa magid sila si Ma'am Sabrina, Angel, o Lolo Elmo dinhi. Sir, unsa man sir? Mula bang ka sa pikas? Oo. Pero kinahanglan magdatag armas Kading. Armas? Armas? Oo. Bisan unsa nga ito mabitbit. Kitang duha mo lakaw. O ikaw ana, ang mabilin din sa bahay. Uban ni si mama. Oo, sir. Inya sir, unsa may dad na akong armas sir? Sundang ang imo. Pistola nga ako. Doon na di kay pistola sir? May gitago ang armas nga akong amahan. Tuwa sa kwarto nga, gikanaduhan. Ako tong kuwaon. Ikaw, pagkuhag sundang sa kusina. Ana, at tuwa si mama. Kinahanglan makita nato si Sabrina sa dili pangusap ang adlaw. Huwag kay bitin ining maong langob. Rodel, unsa ning langoba nga hayag man? May nagpuyo din eh. Naay lamisa. Naay lamparilya sa lamisa. Mao di nga hayag. Naigdaanan. Dali, ihigda dire, dali. Kinahanglan matambalan ka ng samad sa imong o, Rodel. Ay, nagkabala ka, Sabrina. Mapahaway lang ko. Rodel, Ah, Rodel, kinsa nag-star din si Lola Tinay. Mao pa. Pero nganong kahang iya man ang gilimpyuhan. Gibutangan og mga gamit. May lungagan pa, oh. Oh, Ay nalang pagsapa. ano man, Rodel? Maminaw na tas kabingos palibot. Rodel, na itubig. Ako nang limpyuhan ang samad sa imong o. Ayaw na. Pahuway na. Pero kinahanglang malimpyuhan ka ng naong mga nagkagubot. Madam? Unsa naman? Nahuman na ang pista? Ha? O, unsay pista, madam? Nangita man gud mos baboy. Madam, dili baboy ang gipangita. Kung dili si Ma'am Sabrina o si Angel. Ingon man si Lolo Elmo. Oh, wa na. Patay na to sila. Madam Mercy. Madam, ayaw itong pagsultian na. Unsa man. O pa di mo makita ang espiritu ni Sabrina din sa akong kwarto? Wa, madam. Ma, ayaw gyud pagawas ha. Prisuhon ko nimo din Dili ma. May lakton ni. Busa, kamo nang duha si anak karon ang mabilin din sa bahay. Uy, kakuyaw gud. Ayaw kahadlok, madam. Niabitaw ko. Unya ang sao na malakon mo atake din ang mga daotang espiritu. Analisa, ikaw na may baw ni mama. Akong ilak ang tanang putahan sa silong. Ayaw mo pangabli kung dili nga akong tingog ang inyong mabati ha.
Nakabati kas gisulti ni Sir Rodel, madam. Dili lang kita manggawas. Oh, dili good. Kaya di man ka ha. Manago ta din he, aron dili ta mapatay ni Papa Romero. Madam, O naman siya maglihog diya sa higdaanan. Rodel? Rodel? Oh. Ang sama ni siya. Natuog naman hinuwin. Ako na lang limpyuhan ang iyang samad. Ayaw hikapon nga akong sama. Rodel? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!